Bay, unsay burit na to bago diya, bay? Bitaw bay, unsay bago nimo? Aw, gusto mo burit? Ako na tanan diri. Grabe! Mao na ganina. Nakuyawan na mo. Unsa pa, bay? Gusto ba mo? Gusto ba gani, no? Ay, gusto ba jud di ay? Kakita mo ng langit. Ako wag yapo na. Grabe naman na, bay. Renz! Ako na lang diri. Ay, nagtabang ba? Kay bata pa kay ka. Ay, kabala ka pa. Kaya pa man. Renz! Maluin taon kasi mong lawas, Renz. Bata pa biya ka. Tama na ba? Kanusta di ko katuon? Inagtiguang na? Pa, di ko musugot. Ngay standby ra ko. Salamat, Renz, ha? Kuya! Napa diha, kuya? Pa, wala na. Sa pika sa bunta. Ay, salamat, kuya. Sa pika sa buta, tara. Okay pa, tara na. Muwag na ko diya. Tara, tara. Meron po sa pika. Saan mo ni? Ulan naman. Mamisilong ka. Tara, tara. Tara, tara. Silong mo diri, silong mo diri. Kuya, diri na mo kuya. Kaya ako rin tiwas dito. Pa, kaya ni mo pa? Pa, bas hindi ni mo kaya pa. Kaya ran ako to dito. Di ko gusto mapas mo ba kayo. Init kay ganiha unya ni ulan karon. Basi kalinturahon ni noon mo. Unya, diri sa mo ha kay sayang kayong panahon. Matos ako. Pa, paabot lang mi sa imo pang. Okay na. Naghanap ka huy ay. Kani, dili na jud ko maglisod ka dun. Kuya, luwi ang papa ko yan, no? Gani res no. Kuya, baka na pong hambugiro. Oo, katong hambugiro. Renz, ay kumpiyansa na. Hambug kay na. Gani, kuya. Ilan kay ilang ka, kuya, oh. Buriton kayo. Oo. Impasin mo mga kahoy mo kaman. Ako'y mga kahoy niyo kaman. Kumag dyan mo. Burit yung kaya. Uy, nalagi mo. Nagakot mig kahoy, bay. Agto na buka diri ba? Magsinamok. Gani, ilan kay sanaw? Oy! Igagaw mi sa tagiyan eh. Astang burita dyan ah. Bay, mga hoy juga bay. Mga hoy gani. Sigbalik-balik oy. Mapikon gani ko. Ambot na lang. Bye-bye. Di mi gusto kaway, bay. Di may gusto mag-away bay. Aw! Nasa mo rin na. Bay, unsay burit na to bago diya, bay. Bitaw bay, unsay bago nimo? Aw! Gusto mo burit? Ako na tanan diri. Grabe! Mao na ganina. Nakuyawan na mo. Unsa pa, bay? Gusto ba mo? Gusto ba gani, no? Ay, gusto ba jud di ay? Kakita mo ng langit. Ako wag yapo na. Grabe naman na, bay. Binawa na siguro na imo bay. Aw, yabag banday mo. Burit ganino. Wah. Tamo, namoy burit. Bay, pasensya na ka, bay, ha? Uwa mi burit, bay. Nagpaabot mi papa ba? Kano sa amuman. Bay, luoy kay sa papa oh. Naglukdog kahoy. Hala, uyang kuloy. Ayay. Naano po ning buriton oh. Magunsa ka ni diri. Biyan sa mo, bay. Kinanang kang ba? Sige, bay. Di pa ito niya, Joy. Naghahanap pa sa unahan ay. Tabok na po ko. Lah, si Angkol man to. Buditan ko ni bay. Kol. Oy! Puro sagot kol. Lingkod sa takol. Oh, sige.
Naalagi ka dire. Lai, Well, ingaw dito. wala dyan. Ayay ka. Adto na po ka dire, mamurit ba? Kul, undangin na Kul. Maluya gani ka Kul. Ilisan jud ko sa imong asawa. Aw. Wa mo koy mahimo aning trabaho agod kay mao naman ni akong panginabuhi. Wa man poy lain mo haul dire. Ako ro may ginasaligan dire ba? Ah, agwanta lang Kul. Nabaya kay duha ka buok anak. Gani no. Nagkita day mo? Ah, kabalong nagkita. Mangutana pa jud ka. Mindset Kul ba? Mindset. Makalingaw pug kang bataa ka oy. Biyaan sa ta ka oy. Kay daghan ba kay ko gahulon nun? Nya, diha sa ka ha. Kul, mao ni Timani. Unsa man? Ang taong pugihan, di jud mo kudahan. Bye-bye, Kul.